Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ilan Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si M, 16 years old. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Piangon manggud ko og dughan ug murag nakahasol naman ni nako og maayo ron. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ano naman sab ka? Niya na sabing sakit sa kong dughan mo eh. Huwag ginawa. Nay, ang piang nasab na imo tingali. Imo tingali ng gipwersa. Unsay gipwersa ba mo eh? Naghago ka tingali ba? Di ba nga gipasidanan ka naman namo ana? Nga bawal nimo nga mahago og maayo, o mangal sa og bugat, o magbuhat-buhat og bugat. Kay may piang tandaan sa gamay ka pa. Ah, grabe sab ma. Dako naman ko ma. Niya pala gihapon eh. Gipahilot ang kahapon ninyo human ko mabiyang. Ay gipahilot, good. Pero dako mang piang nga. Iyaw mo nang nayak-an yun ang dughan ni mos gamay ka pa. Asula di anyo eh. Wa na gyud ni kaayuhan. Diwa ta basket na. Ibawagan na siyang bawal na ako. Kipiangon ko. Asula ng piang nimo eh. Daga magkakatarungan. Lumba tadagan, tipod ka. Basket unta ta, balibad pod ka. Magunsam na di tayo ni. Mamutong lang ta na. Ha? Kaon tagbutong sa amo ba? Nya, kisa may mukat katog lubi. Ako! Padiyay, piangon manggani ka, kat-kat na hinon ka. Lagi! Sige naman kung kat-kat ang lubigod kung ganahan kong kaon. Diras wag kayo taas ang among lubigod. Tara! Aw, ikaw good. Basta ha, ikay kat-kat ha. Lagi! Tara! Hindi ko maabot sa ibabaw sa lubi. Hilay lang ha, mas matangga ka. Ay, agkak ba oro eh. Andan na ko ano eh. Oops. Ay, niya na. Makakupot na dyan ko sa palwa. Ay, nalaksin akong palwa sa lubi. Matag ako! Matag ako! Wim! Kuangan ni mo eh! Tagak magas lubi! Tama ron. Maglisod kong ginawa. So, tapang mo! Sim! Maglisod na maginawa! Recorded by X Thunder Gaming. Mupaypiangon akong daan sa pagkabata. Natagak pa dyan ko sa lubi. Gikan adto,
Nisamot na nga akong gibati. Magsige nagsakit ang akong dughan. Ug bisan ang pagkatawa, musakit na nga akong dughan. Unya, Lingawag gid nako ni nga vlogger. Oy. Pulos gid siya pagkatawa niyang content ko em. bitaw, lingaw na sila. Lingaw ko no. Nya wala ka mo katawag maayo. Gipaak man imo na imong abil nga murag nagpugong kag katawa. Di ko kataway kay sakit akong dughan. Ha? Pag ganabi, pag ganang katawanan nga vlog di nga imong gitanaw. Mamatay tani mo na. Ha? Kapoy ni mo kuya em. Tanaw tag katawanan, matay na nun ka. Bahala ka di oy. Kauts akong dughan ay. Sakit. Busog mat mang kasakit. Kaut ko. Katawa kong maayo. Ay. Yatodog no silang tiyanisi ni mo ning iyang payong, be. Kang tiyanisi din ni ma. Oo, ako nang nahuwa na tumiadto ko sa ila nga nag-uwan sa dayon akong pagpauli. Human din ako mauli, eh. O ma, ako nang ihatod silang tiyanisi. Ayo! Ya! Tiyanisi! Oy em, kay ato dong. Saka dire. Adil tiya! Diri lang ko kay. Kutas kayo! Kutas! Oy saka ring hagdan oy. Pagari paglingko dire sa balkon. Diri lang ko tiya! Okay ka lang em. Ay, Ang luspad man lagi ka. tubig lang! Tubig lang tabi! Tubig og paypay! Kay, maglisog og ginawa! Unsa? Diyos ko ni mong bata. Kadi, kay kanaon ko na lang tika. Oh, kumusta nang imong pamati em nga nakainom ng tagtubig? Murag, narang-arang na tiya. Luwag na akong dugan, di pares kanina nga sakit yung kayo. Duda man ko anang gibati ni mo em. Ha? Kay unsam na tiya? Wa ka kay sakit sa kasing-kasing. Ha? Tiyak mo doy. Kuyawan man tani mo. Lagi. Uy, pagpa-check up dong ha. Pagpa-check up og siguro em. Tiya. Nahadlo ko sa gingon sa kong tiya nga basin og may sakit ko sa akong kasing-kasing. Kaya og masobrahan sa bitaw ko sa kaguol, masakit man sab ang akong kasing-kasing. Dili mahinoon permi. Pero dili na ko kalihok og taron kumutukar na siya. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Sa bata pa kuno ko, nayak aning akong dughan og nampiang. Mao ka niyang hinungdan ning akong mga gipamati karon nga maghuot ang akong dughan kay piangon ko? Ikaduhang pangutana. Natagak sa puso lubi ug nisamot ang akong gibati nga maskin pagkatawa lang musakit naman ang akong dughan. Nisamot ka ha ang akong piang? Ikatulong pangutana. Dali kay kong hangakon ug matod sa akong tiya nga basin may sakit kuno ko sa kasing-kasing. Posible ka ha? Kay og mag-uol ko, musakit man sab ang akong kasing-kasing. Ikaupat og katapusang pangutana. Ug kung doon na mo kuy sakit sa kasing-kasing, unsa may pamaagi araw dilit ani mo suol? Kay sa pagkatinuod lang, nakahaso na magud kayo siya nako. Palihog, tabanging tambagi ko. Kini ang akong suliran, M. Maayong adlaw mga suking tig paminaw din sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral mga problema kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Inyong mga legal ang mga problema ato na ilinbatanan mo tambag niya ana. Klase-klaseng pamagi mamili mo unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede ka na ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard
ning dakbayan sa Subo. Ang atong makutlong nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga you were created with a purpose that only you can fulfill. Mabitaw nang usahay kanang dili matuman ang atong gusto sa kalibutan o sa kining kinabuhi. Madismaya din ta, ma-depress din ta, no? Remember nga naay purpose kanong naata ning kalibutan na. Di man tang tanan madato tingali. Naagupoy purpose kanong ang uban dili pod kaayo kwartahan, ang uban kwartahan pod, no? Ang uban nga bright gyud kaayo, ang uban di pod bright, no? Kinahanglan nga mo adjust lang ta, ha? Simple living. Simple living lang. Kung sa may simple living, we have to live sa atong standard ug asa man ta dapit, ha? Dili ta magdinato kundi ta dato ug kung napo kay kaya ayaw po ba pinubre kayo mosuko ang Ginoo nimo itagaan ka grasya niya di ka thankful wa kay gratitude, no? Alright, so ang atong magtatampo ko nakadawa si M. 16 years old, wala man niya gibutang ang address. May tag yung butangan yung address, no? Para may balumi kung asa mang dapita mo na minaw sa atong programa, no? Ingon ta ba ni si Richard Rodriguez, Dok, mag-drive ko, Dok, pero medyo kung minaw ni mo sa imong programa. Thank you very much. So, labi nga to na mga taga-Talisay City, no? Naadya mga Emphasis family, si Mumoy ug si Lourdes ug si Lee, of course, dila sir na family, no? Gilbert ug si Marie, mayong pagpaminaw da sa Talisay City. Mga taga kung sa tuyo akong giadto na mo ni Iper dito sa Bukiran sa Talisay, sa ratong lugarahan, nalimot naman ko. Maghaway, Tapol, Haklupan, Lubas 1, Lubas 2, Manipis, Campus City, da sa Bukiran sa Minglanilla, no? Mga Luanya family, si Peter, si Iper, o si Samuel. Dapon maminaw permi na to, si Tuto Dikit, si Mia Duty, Jerome Argoncillo, Orlan Kilyubi. Kilyubi ba ni? Okay, so salamat kayo ninyo mga taga Talisay City, no? Henry Ortiga, femining maminaw na to. O kining taga Moabag Pilar Camotes. Si Jess Borja o yung pamilya, no? Mga Didasi family dia si Inupakan, no? Ng Galulo, Glicerio Galulo sa Cagayan de Oro City. Thank you very much. Saka og mga taga Tuburan Banawa, no? Mga taga Banawa, taga na Inupakan, no? Mga Rubli ug mga Kumbalikon, Didasi family. Napay mga taga Trixie Baay Baliti Pilar Buhol. Si Trixie Claire Baay Balili, mga taga Pilar Buhol. Brad Pipi Paradyang sa Compostela with Kabadyangan Compostela, no? O mga Kabatingan family mayong pagpaminaw, si Freddy o si Duming. Norma Paradyang mayong pagpaminaw. Okay, so going back to our sender, si M. Punto medical ang problema ni M. Unang pangutana, sa bata pa kuno ko, nayak-an ning akong dughan o napiang. Maho kaha ni ang hinungdan ning akong mga gipamati karon nga maghuot ang akong dughan kay piangon ko. Well, 16 years old ka karon M, no? Akong kuanon nga mas maayo gid unta og na X-ray kaniadto, no? Wa koy idea unsa ang damage nga nahitabo atong nayak-an ka na dakugan ka na kay chest discomfort, no? Kay kini mga atong dughan na diha nga atong mga ribs, na diha ang mga ligaments, tendons nga nagjuwen aning atong anterior chest. Kinang naadiha sa suod ng atong anterior chest ang atong kasing-kasing, diha ang atong baga, diha nalakta na diha sa abdominal area ang atong mga internal organs, no? So kung na-fracture ning imong ribs, it could be, no? Akong na-learn sa akong pagigistorya usa ka orthopedic surgeon, ang term kuno ang bukog, ang mabali o mukrak o whatever, fracture na siya. Kung ang tendon o ligaments, sprain na kuno siya. Dili fracture ang panang. So, posible. Was maayong tag na x-ray, makita man diha ang imunta kahimtang sa imong mga gusok. Ikaduhang pangutana, natagak sab ko sa lubi. Daghan naman ni mo problema M. Natagak ko sa lubi ug nisamot ang akong gibati maskin pagkatawa mo sakit na ang akong dugan. Nisamot ka ang akong piyang kung naa kay piyang
Pero anybody nga matagak sa lubi, binagtaas-taas kayo, or bida, dili lami ng matagak og lubi. Why lang, og duha ra ka tikang, may mga palaka karon nga lubi nga duha ra ka tikang, o wa gani, di kinahanglan kakakan kay bubo kayo. But what about kung 20 feet high ang lubi na tagakan, so problema, no? Musta naman yung mga taga-buwak, gamay, sugod, Southern Leyte, no? Kung mga kailad ang manaka og lubi. Paugin din taon na yung mong panginabuhi diya sa Southern Leyte sa una, no? Magkupras, maglubi. Di ko maulaw ninyo mo share nga mauntaw na yung nakapahuman sa akong pagkadoktor ng lubi. Kay wa pa'y lubi, wa ay doktor ni obra. Regard dahil sa mga palangka family niya sa sugod. Among suki sa lubi sa una nga pautang, taon ko kay pare ibayad sa tuition. Bayran inagbaligya sa lubi. Numdom ninin ko ng lubi da. So, posible, nga napiang ka or whatever, wabon, asa ba ning inyo? Mamanggut po ni magbutlang kung tagadiin ka. Sunod nga pangutana, dali kayo kung hangakon. Ug matod sa akong tiya, nga basin may sakit kuno ko sa kasing-kasing. Posible ka, kay ug mag-uol ko, masakit man sa mga akong kasing-kasing. Bisag kinsa may mag-uol, masakit ang atong kasing-kasing. Kining the basic good na to nga inonta diagnostic procedure to rule out any problem sa atong anterior chest, sa atong lughan is X-ray, EKG, to the echo, holster monitoring, mga himuon sa mga cardiologist, no? To rule out cardiac problem. Pero considering 16 anyos pa ka, I don't think so, ha? Kung tininggingon ni mo naaba kay napiang diha, asa ba ning inyo? X-ray ang solusyon ani. Pero kung wala kay inunta difficulty in breathing, na alang kay discomfort, sakit ang dughan nimong aning inunta kag hangakon, no? Na kay kag hangakon, usap pug mga hinungdan siguro kung naa kay mga respiratory problem, dili ka asthmatic, mao na ang problema, no? Or ang pangutana. Sa hospital setting, kung ingon ani ang imong mga presenting problems, daghan kay mig mga diagnostic procedure nga pagahimoon para nga matubag ang mga pangutana. Okay? Sunod nga concern. Ug kun doon naman ko'y sakit sa kasing-kasing, unsa may pamaagi aron dili na ni musuol. Kay sa pagkatinuod lang, nahasol na gyud kaayo siya nako. Ha? Okay? So, kana kung naa kay sakit sa kasing-kasing. EKG, to the echo, holster monitoring, chest x-ray, mo na mga diagnostic procedure. Pero kung wala, dance with the music. I don't think so nga naagitagli kay mga fracture. Kaya usay ba, kung naa kay fracture, any part sa iyong body, nabi na inflammation outside, na mumuwa, uban na past formation, umudugay na. Kung wala na siya, yung murag musakit lang, posible na sprain lang na dislocate ba, no? Ang tendon or ligaments, dili good ang bukog. So, roll out this mga pag-doubts, chest x-ray ang kinahanglan. Rato mo na. Nga maka-purotog sa ka bulsita nga kwarta. Pare lang kabitaw sa mga government hospital para kadili kayo magasto. Okay? So, kuha ka sa kung i-explica rin mo, mugat to sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga kung suliran, dool tag mga government hospital kung gamay ra tag budget para sa itong mga health concern, no? Wala kay budget, dool ka to sa DSWD, na sila yung mga classify ka, kung tinuod gyud ka nga walay budget, natagaan kang libreng serbisyo. Alright, so from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide Tataka Ramen. Ako si Dr. Rene Obra. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye!